Hallelujah! Blessed evening sa atong tanan igsuon. Mayong gabi ni. Blessed evening sa magpadayon ta sa atong pag-ampo igsuon. Diya sa book of Psalm 118 verse 24. Nagingon diya doon, it says, "This is the day which the Lord hath made, and we will be glad, and we will rejoice and be glad in it." Amen? So pasabot niya na igsuon, gikan sa pagsugod nato aning tuig 2024, gimugna sa Dios nga kita karon hangtod sa kahantura unsa naa ka nato, dili nato usbon ang pagpamalagad sa Dios. Kay kining tanan, iya kining himo nga ania karon kanato igsuon. Padayon kita diha sa Dios, bisan asa man kaaning kalibutan na igsuon, padayon kita kay kining tanan gihimo sa Dios o giingon niya nga kita magakalipay hangtod sa kahanturan. Amen? Amen. So let us pray. Yes, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, hallelujah. Lord, we thank you so much, O God. We appreciate you, Lord God. Hallelujah. We bless your holy name, O God. Thank you, Lord, sa kinabuhi ngay mong gihatag diri ka namo, Father God. Salamat, O Dios, nga ikaw naghatag sa higayon ka namo, O God, nga kami magakalipay, O God. Inabi na karon, O Dios, nga kami nagatak, Father God, niini nga last month of the year, Father God, last day of the month, O Lord. Lord, bless us all, O God, kay nasayod kami, O Dios, nga ikaw ang Ginoo nga matinud-anon sa among kinabuhi, Father God. Hangtod sa katapusan, O God, ikaw kanunay, O Dios, sa among ginasapit, O Dios, nga walay paglupan, O God, nga nahigugma diri ka namo, Father God. Thank you, Lord, puna kami sa kanunay. Amen. Hallelujah. Praise God. So, hallelujah. Ana ita karon mga igsuon, magasugat na ita mga igsuon sa month mga igsuon of divine shifting. Amen. Ug kaning divine shifting mga igsuon sa kini ka puwersa mga igsuon no nga maoy mo kanang sitawagani mo'y muusab mga igsuon sa tuwang sitwasyon mga igsuon. Amen? Hallelujah. No? Ana ato sa ubos mga igsuon, patas-unta sa tuwang buhay nga Diyos. Amen? Hallelujah. No? Ana ka sa sitwasyon karon mga igsuon, no? Nga wala ka kasabot, ang Ginoo hatag nagkausapan mga kinabuhi mga igsuon. Amen? Hallelujah. Ug kani sa mga igsuon, ano na tayo pagabuhaton mga igsuon, no? Para sitawagani para adunay mahitabo mga igsuon nga kausaban sa